Welcome mga kanutrisyon. Hi, good morning to everyone. I'm Myrna Medalia, BNS from Barangay Guadalupe since 2013. Sa ani akaron, especially to our beloved Mayor, Dr. Maggie Magalion, sa mga RHU staff, sa mga nagpaluyoan nga programa, sa mga BNS, sa mga bisita nga naa dinhi karon, maayong adlaw kanatong tanan. Karon ay ka-50th Nutrition Month celebration. Ang tema karon mao ang PPAN, the Philippine Plan of Action for Nutrition, sama-sama sa nutrisyon sapat para sa lahat. Dako kaayo natong pasalamat ning maong programa. Ang PPAN dinhi atong gipokus ang first 1,000 days sa usa ka bata. Sa first 1,000 days meaning pagbuntis sa inahan hangtod sa mga anak ug hangtod mag-edad ang bata og 2 ka tuig. Sa pagbuntis pa lamang sa inahan, sakto ang iyang nutrisyon. Sa pagbuntis, sa first trimester, dapat mobisita sa health center ang ma-enroll ug mahatagan siya og schedule alang sa iyang monthly prenatal aron siyang mga anak nga himsog. Ang bata, gikan sa iyang pagkatawo, sulod sa siyang kabulan, dapat makumpleto ang iyang bakuna aron dili siya daling masakit. Sa unang kabulan, dapat exclusively breastfeed siya sa iyang inahan. Sa unang kabulan pataas, dapat mahatagan siya og masustansyang pagkaon, kaya ang gatas sa inahan dili naman sakto sa bata. Kanatong mga inahan, ilabi na katong mga teenage pregnancy, nga ma-encourage tas sa pagsunod sa first 1,000 days. By the year 2026, hoping na mga maminusan ang malnutrition sa Barangay Guadalupe. Daghang salamat.